kahibaw nimo, imong mama kahibaw ng daan nga magmason iyang anak. Kay pagawas nimo, ang inunlan halublak. Mason halublak aw inunaon pag-construct. Pero pinangga kay ning tiyanak, cute man ko hinilakan, ang tingog kokak. Mag-ilog ko ng mukugos, aron ibundak. Di man gani ni palabngon kung way dump truck. Makatilaw lang punal kung di maghilak. Kay bao ko anong hait ka manulti. Kay ang gisungil tamtax. Pero karon magsige na laghilak imong mama. Wanay kabutangan sa iyang kagugol sukad nagpalayo na kasinyuha. Mga luha sa inahan nga gimingaw ni mo kulata. Nangandoy magakos kag hugot kanang di ka kaginhawa. Kaya ang iyang bugtong hanumanan imong naginusarang picture katong pitos pa ka.